Sa pa'y uban. What are the reasons? The desire for cleansing and forgiveness of sin. Gusto silang mapasaylo. So, ikaw ba? People are looking for meaning and purpose in life. You see? No na. Unsa may declared will sa Dios? That all people be saved. Mao gyud ay sulti sa Dios. Okay, abrihan ang Biblia diyan sa 2 Peter 3:9. 2 Peter chapter 3 verse 9. Atong ipabasa ni Julian. Palihog, Jul. 2 Peter chapter 3 verse 9.